Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Wa makay mo pagsulti sa hinungdan sa iyang pagpapahawa si Vic kang aling. Nagpakiluoy si Wilma nga mulakaw na lang si Vic. Pag-abot usab ni Vic sa apartment, gisugat siya ni Mia. Og dinhi, Kailangan gud si mo pangpaw. Ngano naman sad? Ang uwa. Hain si mama mo. To akang dudong, gipabantayan ako. Ngano man? Musulti ko rin mo bahin sa duha ko ka mga anak. Ha? Ngano man di ay? Gipapuyo ko sila karot sa bahay nga giingong ko nimo. Dugay na sila diha. Ha? Wa ako makasabot. Unsa ipasabot mo, Vic? Unsa? Sa ako nang gingon, tuwa na dito ron ang duha ko ka mga anak. Sa bahay nga itong balhinan. Unsa? Huwag ko magkasulti na ni mo bahin ini kay tigalig. Laino niya ni mo sa pagsabot na akong gibuhat. Nahibaw na bi ako bahin sa mga anak mo. Uban sa babae nga gigatipon mo kani adto. Gisultihan na bi ako nimo, dili ba? O lagi. Pero ang bahay sa pagkuha ko sa mga bata. Karon lang ko musulti ni mo ini. O tuaron sila sa bahay nga itong balhinan. Nakalitan ko ning gisulti nimo ron ako, Vic. Nagkasabot ko sa gibati mo, Mia. Pero ako lang gibuhat tungod kay mga anak ko sila. O wasad malilong nimo ang bahay nila, di ba? Ang inahanan ng mga bataa. Hain man. O kwan, may kuyog sa laki. Muna nahibawaan ko niya to. O, di ay tuod. Gisultihan naman di ko nimo. Nga gipulihan ka sa maong babae. Mo'y hinungdan nga, nangulitaw ka na ako. Hangtod ka nagkasuot ta. O gidawat ko ang imong gugma. Butang gikalipay ko kayo, babe. Tuod kay diha ni mo natingo mga akong pagmahal. Labi na kay, may anak na kita. Mahal ka kay kami, ha? Ginaot ka di bubuhaton ang gibuhat sa babae. Dili na ako. Ang babaeng inahan sa mga bata. Mahal ka sab ka, Vic. Mahal kit kaayo. Sayod ka nga ikaw lang ang unang lalaki sa akong kinabuhi. Ikaw lang. Salamat, babe. Ikang salamat. O niya, babe, karon nga nahibaw ka na nga. Tuwa na dito ang mga bata. Wa ka na gitago na ako. Kani adto pa, dili na problema para nako, Vic. Dili ba miingon pagani ko nimo nga kuhaon mo sila? Og isipon ko sila nga akong mga anak. Og hangtod si mama, gisultihan ko na sa bahin anak. Kung mo na, wala ko'y problema. Kadiyot, babe. Miingon ka nga, tuan ang mga anak mo sa maong bahay nga atong balhinan. Kinsa may kauban nila? Kabanay ko, no? Pariente sa babae, sa inahan sa mga bata. Vic, igo ka lang miingon nga inahan sa imong mga anak. Kinsa ba di nga niya? Sa inahan sa mga bata. Kinsa ingan sa inahan sa imong mga anak. Hindi na ko gusto ng isgutan pa. Please, Mia. Bisag sa ngan lang? Igo na, babe. Please. Okay, sige. Ikaw ang mahibaw. Okay, thank you. Sunod adlaw, atol ta dito. Kadiyot, Vic. Wa pa ko hingpit makasabot. Kang kinsa ng bayang atong balhinan. Mag-abang bagyapon ta? Kon, matawag na unya ng atong kaugalingon kung hingpit na may magkasabot sa tagbiya yun na. Ha? Kinsa ba di tag-iyaan na? Mia, babe, ano kung pagsusi? Daga ka nagpaputa na. Mura na inuunog. Nagduda ka sa pagbalhin na ng bayan. Mura po kayo pagsalig na ako. Sige, dili na ko mangutana. Wala di ka nung naibutang sunahon na mo. Wa na ilaing babae sa akong kinabuhi. Kundi ikaw na. Ikaw, Mia. Sunod adlaw, ha? Mubali na ta dito. Ready naman ka si mama mo. Andam na. Maghuwat na lang ko numi sa mandar nimo.
guba ang washing machine. Magkaya ko rin gihapon ng mga kimbuhaton dito sa bahay. Kayahon ko ang tanan. Tungod og alang sa akong mga anak. Mubangon ako. Alas 4 pa di ay. Kadlawon pa. Taas pa kukuro sa pagpanluto. Mag-ilisod ako oran. Maghikay ko sa pamahon na mo og sa pahon sa mga bata. Andam na ang ilang pahon. Og andam na sa pang ilang mga butang. Ay, pastila ni mga anak ko, naanad sa dinipas ng aling. Nagkayamukat lang ang ilang sod sa pag. Ilang pinakit sila doon. At imanon ko niya. O ipagawas ko sa daan ng ilang uniform sa tungaan. Mga alas 6, pukawon ko na sila. Mag-commute lang meron. Kas ko magsigiramig taxi. Kung mahutan ako kwarta, magasto ka si Vic sa mga bata. Alang silang pagpadayon sa pagtungha. Ginoo ko yung taon. Magkapanghuna-huna na lang unta si Victor. Tungod og alam sa among mga anak. Entuson ko nga makita ko siya uban sa gikauban niyang babae karon. At timanon lang unta niya ang gastuhan sa mga bata. Da Jennifer, namabugno na rin gatos ni mo. Dali na. Morning na, Aling. Ay, sir, morning sab. O, sa'yo lagi kami bangon, sir. May doon ko. Kutawat ka kape, sir. O, gatas ba? Wala pa kayo kumasuhito sa mga gusto ni mo kanang para sa pamahaw. Magkape ba lang ka, unsa? Dili gid hinuna mawa ang kape para nako nang palihog bi. Ay, sir, oy, mamalihog pa man. Light, sir, o black? Black lang nan. Ug ayaw ta mi isa. Tunan ko pag gusto mong timplada, sir. So, di lamang unyak dili husto para ni mo. Okay ra ko bisag unsa na. Ayaw lang ka nang palabi og asukar. Oo, sige, sige. Timanan ko na si Chito. Excuse ha. Magkuha kong tasa. Kumusta na ka, sir? Wa na mi makita ni Wilma. Naibaw na ba ka siya nga ni aron din ni subay sinang Aling? Sir? Dera, sir. Salamat na. Tilawa? Sige. Nakuha mo dayon ang akong tiplada nang. Gusto kayo. Salamat, sir. Timanan ko na. Nang. Unsa na ka, Roy, kahimtang niya. Si Day Wilma, gbot mo ipasabot, sir. May laing pa bang babae nga nakadinin ako ning panahon na nang? Kumusta na ka siya, no? Ay, kuan, nakita mi dito sa eskwela, Sir Chito. Siya naghatod sa duha nila ka mga anak, si Lindon ug Lina. Ay, naluoy kay ko niya, sir, ay. Wa ko makasabot niya nang. Nagpabilin gyud ang iyang pagmahal sa iyong bana. Nagtuntun niya. Sir, Mo gani tinuod. Ako mismo nang. Ako, nakasaksi gyud ko sa una pa lang higayon nga nakagusto siya na bayana. bitaw, sir. Kita masad ko nila ni Adto. Labing kay nagkuyog. Igo lang ko sa kaluoy niya. Tuod, sir. Pamahaw na lang. Namay sudan niya, bagong luto nga kanuhan. Kinalay kape nga ako nang sa buntag. Kapira? Parihos gayo di mo sinday Wilma, oy. Kape gyud nagihas buntag. Ay, dasap tingalan ng diet niya, ha? O karon dili kinahanglan nga magpa-Islam kay mihogo naman gyud in taon na niya nilutaw ba niya noon pagkagwapa wala gyud wala. Mibiya ko sa ila. Walay artist lawas. Siya na'y tighatod og kuha sa iyang mga anak karon. Ay, oo, sir. Kaya wala naman ko dito. Di ang nagsulti me, nakita me dito sa eskulahan. Diha ang mga bata. Daoy,
Nagilak ando nga mahangin na akong pabalik ko sila. Naluoy sa ko sa iyang mga anak nang. Wa ko na ba isipa nga laing tao sila na ako nang? Mahal ko na ang mga bata. O suod sa sila ni Jennifer. Lugi, sir. Ang karon makita na sa Miss Inday Wilma, inighatod na ko ni Inday Jennifer. Si Victor ka nang. Ipauli na ba sila? No, ambot kayo, sir. Sa dito pa ko, sigihan lang saad ang mga anak ka mo uli na gayod siya. Pero wala, gin mo uli. Tuwag, panahon niya sa babaye. Labi na karan, may anak na sila. Mukuyog ko hatod ni mo ron nang. Ako lang mo drive. Salan? Gusto lang akong makita niya. Ug kung makigsulti siya ako, mas maayo. May atuon man kaya ka, sir. O yan nang akong lakaw nang. Ako yung mo drive baka to ni Jennifer. Pukawan ko na lang to, sir. Basig malit. Natug pa di. Oo, ay. At sa'yo pa man sa dinoon. Alas 8 matingan ng klase nila. Arion ko si Inday Jennifer. Ning iyang kipuhat nga gipatrabaho gyud ang sala. Gipabutangan og partition. Ma-rectifier. Sigurado na gyud nga anhim mo puyo ang iyang babae. Way kaso para sa akong kaugalingon. Kaya nagkasaman sab ko. Pero ang amo na lang mga anak. Dili matago ang iyang pagpakiguban ay ng babayana. Magkasabot yun ang among mga anak. Mas mayo pag kami nalay mo piya din Og sila'y magtipon. Dili ko na iksapayan. Kung hingpit ng way kugman ako si Fig. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!